Praise the Lord, everybody. Clap your hands to the Lord. Let's welcome the presence of the Lord, our Almighty God. Malipayon ba ang tanan? Amen. Malipayon ta tungod kay ang Diyos atong kauban. We love the spirit that we felt this evening. We have the freedom to worship the Lord. Kaganina, samtang nagpinarkingay padiha sa gawas, Pastor Ernie. Pagsunod nako, maya kayo ang mga katawhan sa Diyos. Nakaingon ko sa kong kaugalingon, pagkadaghang muuban sa Ginoo. Pagkadaghang muadtog langit. Amen? Kung doon naman tayo siguraduhon, kung naniguro man tang makabayad sa tong utang, mas maniguro ta nga muadto og langit. Open your Bible in the book of Ephesians, chapter 1, reading from verse number 13 to 14. Ephesians chapter 1, 13 to 14, the Bible says, "In whom ye also trusted, after that ye heard the word of the law of truth, the gospel of your salvation, in whom also, after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory." Chapter 4, verse 30, the same book, Ephesians. "Grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption." We are sealed unto the day of redemption. Preaching to this beautiful gathering of God's people tonight, simple thought that says, do not accept if the zeal is broken. Do not accept if the zeal is broken. Ayaw dawata kung ang silyo daot na. Dolta sa presensya sa Diyos, dinihog ng daan ang pulong sa Diyos. Panhangyoon nato ang Ginoo maghatag sa special nga mensahe alang sa iyang mga katawhan. Hangyoon nato ang atong district presbyter manguna nato sa pagdangop sa trono sa Ginoo sa mga pag-ampo. Daghang mga tao ron ni akaron nangandoy sa katagbawan nga dugay na lang gipangandoy. Amahan nga balaan og Dios nga makagagahom. Hallelujah. Nabasar Ginoo ang imong mga pulong. Hallelujah. O ang imong pulong gamhanan sukad pa sa sinugdan. Nining kagabhion o Lord, hallelujah, niyang imong alagad, Pastor Generalawa nga Yes, mong section Lord. to Presbyter of Eastern Visayas District, nga mo'y mangulo sa pagpakaon sa among mga kalag. Jesus. Aron Ginoo, kami usab ang among mga espiritu makainom sa buhing tubig nga gikan sa trono sa grasya.
Lord, I pray for your special anointing right now. Thank you, Lord. Gamita ang imong alagad, Ginoo, Yes, Lord hallelujah, Jesus. sa pagtagbaw sa among espirituhanon Amen. nga gikinahanglan. Nga kung naa may wala pa makadawat sa balang Espiritu Santo nining takna, masilyuhan o madawat niya ang balang Espiritu Santo. Yes, Lord. Ug katong nangandoy nga ma-refresh sa makausapa, Glory, ma-refresh glory. kaming tanan, hallelujah, aron ande kami og taghana sa adlaw sa imong pagtubos. Dalaygon kas walay katapusan among giekspektar ang dakong pagkapukaw, ang dakong revival. Ginamit ang imong ulipon ning matahom nga kagabion. Among gisaway, Ginoo, ang mga babag sa pagkapukaw. Among gisaway, Ginoo, ang mga babag, hallelujah, sa revival sa among taliwala by the authority of the Word of God and by the power in the name of Jesus. We claim victory, we claim revival, we claim deliverance, and we claim the outpouring of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name we pray and we declare victory. Yes. In Jesus' name, amen. Clap your hands to the Lord Jesus. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Before you sit down, laman naman katapad o ina siya, okay pa ba na ang silyo ni mo diha? Hallelujah! Let's enjoy the presence of the Lord. Let's enjoy the Word. Thank you very much, Pastor Ronald Lementi. Thank you very much, our District Presbyter, Reverend Ernie Ikilan. At the same time, our host pastor in this thriving, growing Church of the Living God in CEC, United Pentecostal Church. And to all the people that are here, we are so grateful for this rare opportunity sa atong kinabuhi nga ikaw nakaabot, ako nakaabot, o nagkahiusa ta niining dakong buluhaton sa Dios. Sa tanan nga mga pastors nga akong nakita, I cannot mention names. Tanan, salamat sa Ginoo nga inyuhang gihatagan o dakong pagtagad ang buluhaton sa Dios. Samtang miawit si Pastor Rocky kaganina, samtang nahinumdum siya, namalandong siya, nakahinumdum siya ning dapita. Kay niining dapita ang iyang espirituhanong pusod diri na lubong. Akong gihonghongan atong district presbyter, atong host pastor, kung nakakita kong Pastor Rocky, mi kanta, mi barog sa pulpito, ba, nahinumdum ko nga, bata, patakaniad to. Akong gitudlo iyang balay, kana diya. Nga ato ang hideout. Amen. So, ang pinakanindot, nga kung kita magpabilin sa pag-alagad sa Diyos, magkakita-kita, ragyapon na ita. Bago man ang mga naong sa uban, ang uban, mga antik na, pero salamat sa Ginoo nga nagkakita-kita o nagkahiusa gyapon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Mao natong kalipay, this is our life. Amen. Nakita nako lahi na ang dinaygan sa mga Kristohanon ron. Kaniadto og dunay mga panag-awit, tagsa na ang kayong mudol sa tubangan, malukso-lukso, sayaw-sayaw, dagan-dagan. Kay maikog, maulaw, apan karon lahi na. Di na ni normal nga pagsimba o pagdaig. Kay napulaan na ta ni anang normal nga paagi sa pagsimba o pagdaig. Kay ang buluhaton raba sa langit, puro pagdaig, puro pagsimba. Nakaingon ko sa kong kagalingon, ganinang buntag, simba mo. Hapon sa sisi, simba. Pagkagabi karon, simba na santa. Normal pa ba na?
gusto manggod sa kalibutan o sa kaaway nga ang pagsimba, ang pag-alagad sa Kristohanon, normal lang nga kahimtang sa iyang kinabuhi. Kung gusto lang niya mo simba, simba. O di gusto, dili mo simba, normal na. Pero sa diha nga ikaw, dunay Espiritu sa Ginoo sa imong kasing-kasing o sa simbahan, gusto ka og simba nga dili normal, gusto ka og daig nga dili normal, gusto ka nga imong singket dili normal, gusto ka nga imong sinayawan dili normal. Amen. Makadungog ta kanunay sa kalibutan, Pastor Ernie, kanang word special child. Na ba yung mga special child, dire? Di ba? Magkatawa ta. Mupahiyom ta. Unya, kung atong sabton, kung special child, nga ato ang tawgon, makaingon ta, dili normal. Sa Bible, pasabot, ato nalay diritso. Abnormal. But don't you know? The Bible declares we are all special child in the sight of God. Therefore, if we are a special child of God, puro ta abnormal. Muna kaya, don't be surprised. Nga kalibutan, di kasabot ni mo. Kaya mga special child, doon na ikaw galingong sinultihan, doon na ikaw galingon nga kinabuhi. Di na sila kasabot sa iyang sinultihan, sa iyang kaugalingong kalibutan, because he or she is a special child. Amen? Anong abnormal tayo? Kaya kung may problema, praise God. Normal din na. Amen? Hapit na kuno ka mamatay, sister. Praise God! Ano magol man kang mamatay ko? Langit man ang gapon! O niya kung di po nitugod sa Ginoo, ayun ko sa Ginoo. Praise God! Kung ang kalibutan, ignon hapit na ka mamatay, magbangutan, mag-uol, hallelujah, ang iyang kinabuhi, mausap, mauray, makadali sa iyang kamatayon. Amen. Amen. Ang imong sinultihan, dili na sinultihan sa mga kabatanunan o kabataan sa libutan. What the Bible says, we are the chosen generation, a royal priesthood, a peculiar people. Peculiar means, maragwa mo maka-review. Peculiar means special. Amen? Kining naong tagsara mo makakitaan Kining kinabuhi tagsara mo makakitaan ay special ni. Mao nang sinultihan ang special child, doon ay kaugalingong sinultihan, doon ay kaugalingong kalibutan, doon ay kaugalingong kinabuhi, doon ay kaugalingong binistihan. Mao ni ngingunan niyang binistihan sa babae, mao ni binistihan sa lalaki. Gitudloan tag Buddhist kapag biste, kay we are all special people. Mao na ingon mga igsoon, ang ilahang normal diri abnormal. O kung ang mga abnormal moadto na kalibutan o mga apil na sa ilahang mga pagkinabuhi nito, tawgon po na sa mga Kristohanon nga abnormal. Amen. Mao nang manggawa sa tong baba, di na normal nila. Mao na may mong lahi lagi ka. Lahi ka. Kaya kung nakay problema mo, hilak ra ka. Di lagi ka mag-wild. Di lagi ka maghubog-hubog. Kung giaway ka sa imong pana, muhila kung muampo lang ka. Ang uban, muadto sa iyahang mga higala, muadto sa iyahang mga associates. Kay magpa-advise
So magpa-counsel. Unya kaunsilan po advice ka sa mga taong normal lagi ko no kay mga associates God. Unsa may advice nimo? Anong mag-uol ka? Anong maghilak-hila ka? Siyaray ka mao, pangita sa gimo. Mao na ang imong madungog dito. Amen? Kagwapa nimo, kadato nimo, profesional ka. Unya. Hala, paminaw mo, anak. Ang klase sa tambag, you are inviting trouble into your life. Amen? Amen. Pero kay abnormal man ta pala nila, muhilak lang ta. Unya, manuktok ta sa opisina ni Pastor Erne. Pastor Erne! Ikaw magyoy magbantay. Nagbantay sa kong kalag. Betistingan ko na mo pagbantay na ako. Mao na akong problema. Mao na ako ang sitwasyon. Unsay mo ikasulti? Ingon pa ang libro sa ikaduhang Chronicles, gitudloan ang mga Hudyo, matod pa ni Moses o matod pa sa alagad sa Diyos, kung kamo dunay problema, unsa mang suliran sa iyong kinabuhi, ang mga pagtudlo, ingon ane, muadto mo sa templo, muadto mo sa balay sa Diyos, magampo mo dito, mangayo mo tabang sa Ginoo, magpakitabang mo sa Diyos, kay mao na itudlo sa ato ang katigulangan. Wala yung konklusyon. Si Pastor Ray, wala yung konklusyon. Mag-ampo ta, sister. Palabat na yun tas Ginoo. Maunang wala masabti. Normal lagi kuno sila sa gawas, pero magkapangka-pangka panahon sa problema, magkapangka-pangka panahon sa panginahanglan, magkapangka-pangka panahon sa kasakit, pero ang katauhan sa Diyos, the special people of God, ang mga gihingon nilang mga abnormal nga mga tao, panahon sa problema, muadto sa balay sa Diyos, musimba ug modaig sa Diyos. Matod pa sa atong district presbyter, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Samtang mahinumdum ka pa nga sa pulong sa Ginoo ug muadto ka sa sikretong lawak sa presensya sa Dios, ang imuhang problema, ang imuhang kasakit, ang imong kagulanan, dunay Dios nga nagpaabot aron sulbaron. Would you clap your hands and let's praise the name of the Lord. Hallelujah. Ayaw katingala ingon ani ang atong sinultihan because we are special child of God. Ayaw katingala nga ang atong pagsimba wala dato ibase sa buntagon, sa haponon, sa gabhion, bisag unsang orasa gusto tang manimba. Kung kita lay paboton, kung milyonaryo o dato tatanan, di na ta manarbaw, sige lang tagsimba. Amen. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? One day in His court is better 1,000 years outside in the world. Abi nimog lipay kay kas kalibutan, abi nimog nagpatuyang kas kalipay, di ay sa presensya sa Dios, wa ka pa kaabot og usa ka minuto sa kalipay. Amen. Mao ning klase sa kalipay mga kaigsunan nga dili kasarangan. Naminaw ko ni Pastor Rocky, kahilak ko na. Nag-atang ko sa iyang kanta, abinakog, ang iyang awiton, lift up your hands, kay mao man ni iyang first album kaniadto nga, grabe. Huwag na pa to'y internet kaniadto, grabe, nag-viral ni. Pero, wa na ko kay balo, dugay na gyud. Nag-release na din siya sikan album. Amen. Praise the Lord. Katong tingoga. Madawat ka to sa kalibutan. Ingunanin kadako sa tapok-tapok. Maminaw ka ni mo, Brother Roque, ang kalibutan. Dili ay. Pero dire, di ta mo agig audition dire. Amen. Nag-audition ba dito sa Pastor Roque?
Gihonghongar naman tong pastoro ni. Awit ka ha? Tumatik. Unahunang pastoro ke, abin ako, di ko na mo tawgon. Ya, normal na. Sa kalibutan lahi man. Maghubog-hubog sa sila, Pastor Ernie, una kakanta. Magpainit pa man. Tagayan pa magmaayos, Brother Lito, una makakantag. I did it my way. Sa kalibutan, mag-ilog pa, magpatay panguban, magbono panguban, para lang makakantag my way. Ari mo sa simbahan, why my way dere? God's way na dere, perme! Huwag di mahubog, di kakanta kay maulaw. Amen? Mauna ila, maghubog-hubog sa, una mo kanta. Pero sa simbahan, sa mga special child, magsige sa kanta-kanta, una ta mahubog. Maguna sa atong mga pagdaig, una ta mahubog. Amen? Pero wagod ka na Domingo, kung todo mo, grabe ang iyong preparasyon. Mura mong naitambong ang kasal. Napay mga buhok sa mga bahay, mura nag mga pugaran, mga kaigsunan, gahi na kayo. Tungod kay mag-prepare sa kaugalingon. Kay lagi, kung todo, lagi yun. Pagkagwapa, pagkamatahom sa mga babae, inigsimba sa Domingo. Akong ina kong asawa, grabe kagwapa sa mga katawhan sa Ginoo. Pero hindi ko magsimba, hindi ko magwali sa itong district presbyter sa CIC. Mura mo kipagulat ng pakyaw. Ang mga gwapa pagsulod, paggawas, hubag na kayong mga mata. Naghibat na ang mga naong. Di na normal sudongon. Ang tao sa gawas makakita. Grabe na, di ko kasabot ang mga tawhana. Napaiwali sa atong pastor. Ambot, mga saba, baghana o wali. Hingon pa ang mga dilang tayo musulti kung sa sila. Dili, pareha na to. Biliban ako ninyo, pastor. Oy, ang membro ninyo, pangasabaan lang ninyo, pero inigsunod Domingo sa'yo, magsapon kayo mo balik sa simbahan. Unsa ba yung sekreto? Ang sekreto, di natamondang o pangasaba. Kay mamalahin ang membro, di mo kasaban. Anad naman. So, mas pastor, gaaway siguro ni sister da, kay minus naman kay gwali. Maura naman, mga igsoon ng Diyos, miingo. Di man ni pareha ka, atong unang Domingo nga, inig, magsigig sinyas, ako na, hawa na mo diha. Pero karon lain naman. Di ba? Amen. Dunay mga kasimbahanan nga sa ilang pagsimba way altar calling. Mura na sila ni attend og networking. Amen. Pero buhato na nimo si UPC. Sirado tanan simbahan. Lahi man ng UPC, bigay hilig man eh. Wa naman ni ugma ay. Kay basig rapture na ugma. Di natakausaban eh. Ugma na lang ko. Musinggit para sa pareho sa sininggitan ni Brother Linihan. Wa ka kasiguros ugma oy dudong. Maunahin ko ng Biblia, redeeming the time because the days are evil. Amen. Munang lahi ta. Kita mga taong malipayon kayo. Di ba? Bisag unsa na mo kakawartahan, bisag unsa nimo kadungganon, bisag unsa nimo kasikat sa kalibutan ug unsay imong background sa imong pamilya, sa imong balay, inigsulod nimo dinhi sa CECO asa mang simbahan sa UPC. Moagi kag kulata sa presensya sa Ginoo. Kay akong nabantayan kung ang usa ka Kristohanon di moagi kulata sa presensya sa Ginoo, kanang klase nga Kristohanon. Mud lang sa klase na. That's why
Every time we come to the church, let's be hungry for the presence of the Lord. Malimot ag kinsa ta kay atong focus. Gutom ta, uhaw ta, nangandoy ta, gusto ta. Ang akong nabatigan Pastor Ernie, Pastor Rone, ni atong Domingo, gusto kong mausap, gusto kong mutilaw pag-usap. Amen. Maunang magbalik-balik ta. Maglibog sila, di na ni normal nga mga tao. Grabe, bisag mag-ampo lang gani. Pisik-pisik ang laway, ampo pa lang. Ampo pa lang, pag-welcome pa lang sa mga bisita. Wa na. Gibinditahan na. Amen. Pero ay mitulisok na to, out of order ka, unethical na. Anong out of order man ta? Anong ethical man na? Ang mga abnormal man ta? Naaday na ethical o normal ang abnormal. Amen? Unya, kita po nga manimbahay, siguro haytas itong kaugalingon. Di pwede nga muhatag ka lang na akong kwarta. Unya, ikaw na magsinog-sinog sa ako ang kahimtang. Adto kasimba ka. Oh. Para opiring dahil isinog ko dito ha. Hallelujah. Dili. Ikaw gyud, kita gyud. Kinsa man to'y naglukso-lukso gandagan ginasiba dalito. Dili si Sister Linihan. Amen. Lipay ko nakita Pastor Ernie Badalinihan ba? Grabe. Si Binti Kapin. Ubang mga simintiron, wakabot o kapin. Tingog pa Grabe, kulbaan may magwali dire, bisanaan nila, labi na sa tubangan. Nagpaampo ko daw sa disipin, ampo ko, naglibog ko siya kong iwali. Tungkol sa kadaghang wali, naglibog ko. May na lang, kaya nakadungog ko sigit. Praise the Lord! Kokin mo niya akong iwali. Katawa mo diha, enjoy mo. Ayaw pakitaan yung ginagamugot-mugot mo. Wa mo malipay nga nagsimba ta. Pribileyo, oportunidad na nato. Let us enjoy the presence of the Lord. Ayaw pakita ang Ginoo nga nag-uol mo kay misimba mo. Kay na problema mo kay misimba mo. Dugay na siyang nagpaabot, naghuwat nimo. Kay doon na siya'y pagabuhaton sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Do not accept if zeal is broken. Hang tinuod nga mensahe og maayong balita, maghatag ka nato og kaluwasan sumala sa pulong sa Dios. Og nahitabo kini sa dihang mituota kang Ginoong Hesukristo, busa gipatikan kita sa Dios pinaagi sa iyang Espiritu Santo nga iyang gisaad kanato. Amen. Wa ta magmahay, wa ta masayop. Kamo nga giimbitar sa inyong higala, sa inyong sa mga worker dire, sa mga member sa care group dire nga gidala ka ni ining buluhatuna sa imbahana, nakadungog ka sa minsay sa pulong sa Dios. Wa ta magmahay kay ingon si Pablo, ang inyong nadungog, ang inyong nadhawat maayong balita gikan sa pulong sa Dios. Nabay nagmahay na to dire nga nakadungog ta aning maong klase sa mga pagwali? Wala nga naman kay kini maayong balita gikan sa pulong sa Dios. Og si Pablo nag-ingon, si bisan kinsa ang nakadawat sa Espiritu Santo gipatikan sa Ginoo og iyang giila nga iya. Dereta maglami. Ang mga nakadawat sa Espiritu Santo gipatikan sa Ginoo o kana nagpaila kanang Espiritu Santo nga naa nimo karon silyo na timailhan nga iya ka sa Ginoo. Tanang iya sa Ginoo tas ang kamot.
Ipalakpak ang kamot. Oh, hallelujah. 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 Now, kung ikaw, ako, kita, iyata sa Ginoo, na natay timbre, doon natay tag-iya. Ayawad na si mong naon nagkasing-kasing, nga wa kay tag-iya. Iya ka sa Diyos. O pagbantay. Tanam ingon pagbantay. Pagbantay sa imong baba. Kanang sigig panaot siyang igsuon. Kanang sigig panglibak siyang igsuon. Hinumdumi kanang igsuona. Iya na sa Diyos. Iya na sa Ginoo. Kanang sigig pangdaot sa tao. Pagbantay. Kay basig, wa ka kahibalo. I-charge na lang tika, benefit of the doubt, kay ignorante ka, pero karon nga nakadungog ka, ayaw pagmahay. Kay pabantayon ka sa pulong sa Ginoo. Undangan na ang sigig panaot, sigig panglibak, sigig panglupig o pagdaog-daog sa tao. Nganong di, mangyod ta, mapildi sa yawa. Bisag unsaon ta niya pagdaot kay ang yawa mismo na ibalo nga ikaw iya sa Dios gipatikan timbre timailan nga iya ka sa Dios. Salamat sa Ginoo nga gitagaan tag posisyon. Taod-taod na ta sa UPC daghan na tang nadungog. Labi na ng term nga revival. Amen? Kasi nakadungog anang revival. O sa diyang makasinati ka na mo ingon na yung kag, na-revive ko. Nang akong pangutana, unsa man yun na katinuod, anak ka ng imong revival. Nga mingon naman kag na-revive, unsa may budi pasabutan na, nalipay ko, pastor, nadasig ko, pastor. Pero di po kumutuo, oy, na-revive ka, nadasig ka, nalipay ka, unya, hinaot ka gyapon. Di ko mutuo ni mo, ay! Nga kung magwali ang pastor, labi na karon na sa iyong atubangan, magsigig kag ingon, kaya sa di mo di, ay. Amen. Tinuod ka ng revivala, Pastor Ronnie. Nga kung nahi magbarog sa pulpito niya, di kaganahan, mangyamit ka, manghiwi ka. Kanong siya man, di ko ma-revive, anak. Di ni mamintin akong revival. Sa iyop yun si pastor, wala pa daigi sa Espiritu Santo. Tinuod ka ng revival niya, daog-daogan kay mong pastor. Di ko mutuwan ng revival, di lagikan. O kung tinuod ba na, di ko mudawat, anak. Amen. Kanang pastora, wa pa ko patay na. Karon, bidhana. Kaig ka naglusa ang tiyan tungod sa panalangin. Suya ka? Sina ka? Na may daghang mga wa na dire ha, wa na dire. Pero kung naam na dire paminaw. Nay ubang mga kaigsunan or mga pastor day. Unya ra mga kaigsunan, mga pastor ba? Pastor day naman tong si Peter. Maghimuot ko nga magkatawa nga maguol nga maglagot. May nalanggan kay abnormal ta di ta mamalikas. Sir, kanang mga untang nindot kayo restaurant sir ba? Di ta picture sir. Oy, nganuan? Makitaan sa membro sir. Masuko sila sir. Ha? Kinsa man may bro, padula na dire. Nga sige lang kunog kaon-kaon sa nindot kay hindi kananan. Starbucks nga kape. Niya kada Domingo lain og sinina, bag-og sapatos, bag-og long sleeve. Nakoy pangutanan ninyo. Sa dihang ang pastor giuswa, gilambo, gipatubo sa Ginoo daghan nagpanalangin, daghan nagmasina, daghan nagmagbantay. Pero kay bao mo ako kadungog.
Naman ito si Presbyter, inyo maning pastor dire, nanindamig pan dito sa Balamban, kadlawon pa lang dako, nag-drive ni Gresikol, ako itigsingit, pan. Wa ko kadungog, banaborlin nga nay nasina namo. Wa ko nakadungog, hala si pastor ba, nagdinatin, wala. Pag uli na mo sa ilahang simbahan, ingon pa nun, namoy nalimtan, pastor. Mayon tatog inyong gihurot, dagpan. Apa ni? Sa dihang nay sa dindahay murag nay kumbira kani adto. Di gyud mabintaha. Kaon gyud mayo kanang ang kaon ba kutob diri. Gutom gud kayo ambot lang. Din man puning mga pagkaon sa onawa man ni oy. Wag yoy, nasina na mo. Wag yun me! Libak ka. Karoon na noon nga, nagsakay, nag-Hilux. Then man mo, silang pastor, nag-drive pag-tricycle. Wala lagi nasina. Kaya kung nasina pa, ikaw tato'y konduktor. Karoon ako nag-tides ang pastor. Sige, nagtanaw sa tides. Grabing pastura. Bago pa lang gani. O sakyanan, lain na sang sakyanan. Nga nag-uol ka man. Nga na problema nga nakapalit, manasiyahan na. Anong unsa magyuhin mo problema nga na nag-uol ka man. I think you have a problem with your mathematics. Let's go back to the basic mathematics. Ang gidawat sa pastor, 10% ra. Imo 90. Balita be. Balita. Sige, magpamantay sa'yo. 10. Samot na siguro 90 nga buhay mo, 10. Kapalit magini ang 10%, kamo pa kang 90%. Mao nang di mo kapalit kay wa man ninyo ihatag ang 10%. Amen. Kami din naman gyud unta mi gusto mamalit og sakyanan. Unsaon man gyud ang mga sakyanan mao na man sige makagad namo. Mao na siguro gyud ning di na normal, no? Kani ato ta magpakiluoy tas bangko. Sige na, Mr. Bangko, sige na. Ya, na kay kuan dito sa may imong property dito, dako kay kog yuta, pero di gud imo gitudlo ra nimo silingan. Pero karon daghan na kayong bangko sig panawag nimo. Are you Mr. Arnick Helen? Do you have any plans to get a brand new car? Gingnan bitaw ko, akong ginakong sawa, gitawagan mo ko sa bangko. Sir General, do you have any plans to apply for another car? Kaya sa akong tubag, call me next month. I will consider to think of it. Kita na say magpagahi-gahi. Amen? Sa una mo gusta. Mao na, kung naan na nato ang panalangin sa Ginoo ambot lag makapiog bata. Di ka kamo miingon, hinay-hinay lang Lord, kay mapisat ko sa panalangin. Grabe na ko kabisi Lord. Okay nang grabe ang panalangin, basta di ta makalimot sa pagsimba o pag-alagal o pagdaig sa Dios. I am happy to impart these words because our district presbyter subscribes this word. Yesterday, sa amo ang devotional, ginan ako ang mga pastor. Karon mga mimburan po yung inan, kay mga mimburan mo. Ay lang mo pa mastor tanan, kay mga mastor mo tanan, usam lang yung pastoran. Puro ta pastor tanan. Wanay mo hatagog tights.
Na may kompetensya mo dawat og Diyos. Pero kung namoy tawag sa Ginoo kana, pero wagay mo'y tawag sa Ginoo ay mo patuga-tuga. Ayaw mo patuga-tuga. Akong giingnan natong district presbyter o sa mga pastors. In the book of Revelation, chapter 12, verse 10, the Bible says, Satan is the accuser of the brethren. Ako ang kanang tanaw ang meaning sa accuser. Mao niya giingon, Pastor Ernie. A person who claims that someone has committed an offense or done something wrong. Kini ko nung accuser, mga tao ning intrigero. Sa Bisaya pa na, sa English accuser, gibisaya na sa King James, tigsumbong. Kini hinaot ba? Mga intrigero. Mga lipuris kuno ng Satanas. Biblia ho. Naraman di ay be. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of His Christ for the accuser. For the accuser. Ang mga hinaot sa mga kaigsonan. Asa pa dong? Wa na. Gilubong na. Gitambog na. We accuse them before our God day and night. Di na ba ni basta-basta ng mga hinaot? Disturbo kanis Ginoo kay, di ana ito sige daot. Di katug ang Ginoo dinhi ang Ginoo nga di siya matug. Tungod di ani mga tawana. Makatug ba day mo nga ang manaot sa tao adlaw o gabi? Kinsay gidaot? The accuser of the brethren. Kung hinaot mo, appeal mo sa departamento sa accuser. Unsa department nimo sa simbahan? Daghan man ang department. Baka basabit ako na production, duto na may ka ng mga name ka ng ID, production. Dire po naglaray, usher department duta uy. Wag ko nakita gyud. Sige bitag paniid. Wag ko kitag ID nga accuser department. Di sa tagustuhan na, pero na ang ministry sa yawa ko. Accuser of the brethren. Wa mo ana kabasa? O wa lang ninyo palagmi inyong gibasa? Day and night. Pero akong giingnan natong district presbyter kining Dios angay og takos jud natong simbahon alagaron nga matinud-anon. Nga naman, kay kining Diyos, Madam Orlen, mauni siyang klaseng Diyos, nga di madag intriga! Pastor Roque, kung ang Ginoo madapag intriga, di matubag ang imong pagampo. Sadyang magampo ka, iligloon ni mo, hong-hong day ang yawa. Ampo-ampo pa. Ay, paminaw na, Lord. Ampo lang na. Kay wa na'y mahimo sa kinabuhi. Kung hayahay, gani na. Di na makita sa care group department. Tuan na sa suroy-suroy department. Amen? Kung madapag intriga ang Ginoo, walay gipanalangina na to. Kung madapag intriga ang Ginoo, why mapasaylo na to? Why mga luwas na to? Kaya ang tanan nakasala, nakabsan sa himaya sa Dios, o dili matarong atubangan sa Dios. Kung ang Dios maminaw pag intriga, di ka mapastor.
Kung ang Diyos maminaw pag-intriga, kamo di mo mga pastor. Labaw na itong district presbyter. Hilom lagi mo. Kung maminaw panig-intriga ang Ginoo, di ka kaabot og tinta. Pero kayang Diyos, wa maminaw intriga, miskapin ka sa sitinta. Nagampo umi, nga dugangan pa kag another 70 years. Nga kanang magsimba ta. Ganahan unta kay kamulok sa mo anak lang ka ba lito. Biblikal man gyapon na. The spirit is willing, but the flesh is... Ako bitaw silang giingnan. Kung ako muabot og sa gatos niya inig magwali gyapon kung sa kay winalihan ako. No? Siguro kining atubangan sa akong karsunis, bali na ni. Kay limtano naman ta. Di ba? Pastor ni. Unya ra ba, based sa kasinatian, wala kunoy tao nga bisag siyang katiguangon anak siya pirmi. Kana bitaw magkaedad na magkaanak na ko. Unya, halimbawa, 50 ana, 60 ana, 70 ana, 80 ana. Ini ko sa kagatos kamang na lang yun. Ha? Pero yung ng Biblia lahi man. Bisa na itong lawas nga nangatunas. Bisag nagkatigulang ning lawasa. Pero ang kalag, ang patik sa Espiritu Santo nga naasulod ani. Bago, legon, adlaw-adlaw. Hallelujah! Maunang di tamay bolong. Bisan pa ni nga itong kapanahonan, dali, asayo kayong maabot sa simbahan, matiguang. Bisan asa, mga tigaw lang, ang lawas, pero ang espiritu, bago pang natao. Amen. Praise the Lord. Maunang nindot kayo ang pag-alagad sa Diyos. Amen. Maunang ayaw mo pagpakabig anang accuser. Amen. Kung ang Ginoo maminaw pag-intriga, Madam Eden. Unsa magoy background ni Jacob? Sa ngan pa lang niya daan, gitawag nga Jacob tungod kay mangingilad. Ato pag yun lang dutan, Ingleso na to para di kay sakit, scammer. Di man lang kasabot ang mangingilad, oy. Labi na lang mga batanon ron. Kaya namin na baydan ang mga sosyal ng mga membro. Ako kasabot ng mangingilad, pastor. Mo ba? Scammer. Biktima ko na, pastor. Jacob was a scammer. Do you think ang Ginoo wa kay bawo nga scammer siya? Mas bright patas Ginoo? Siya nga Diyos, mao'y nagasusi sa bisan pa sa kinalang bahin sa atong kasing-kasi. Siya kanunay nagatanaw sa atong kasing-kasi. Una kaila siya, kinsa ka o kinsa ko. Sa Ilonggo pa, hindi nagidna kasugiran ng Diyos. Kabalo na ginatanan. Maunang, why effect ang intriga-intriga? Jacob was a supplanter. Mangingilad. Tikasan. Pero kining tikasan o mangingilad matud pa sa kadaghanan. Gihimo nga prinsipe sa Diyos. Gitawag siya og prinsipe sa Diyos. Giilisdan ang iyang pagkamangingilad. Imbis intriga, kinibitaw, kinihinong imong giintriga, imong gidaot, ipromote hinong sa Ginoo. Grabe nilang daot ni Jacob. Grabe nilang daot mga igsoon sa iyang pagkatao. Pero nga ginaharon, di lang yun mo sigig daot. Kanang pagkamangingilad, himoon ako siyang prinsipe sa Diyos. Ilisdan ako yangan. Himoon ako siyang Israel. Amen. Mabitaw ng nindot kinang daoton ta.
Basta di tinuod. Pero kung tinuod, murag di kay nindot. Si Jacob, higala sa Diyos. Prinsipe sa Diyos. Amahan siya sa 12 ka banay sa Israel. Amen. Kung ang Ginoo minaw pag-intriga, di ka mamilonaryo ron, oy. Ikaw nalagay panalanginan sa Ginoo nga reject ka man. Amen. Ayaw ana, Lord scammer na, mangingilad na, daghan nag-utang wag ko bayri ana. Ayaw ana Ginoo. Pero kay bawa sa tubag sa Ginoo, mao na akong paborito. Kaysa samang paagi, makita nato ang himaya sa Dios nga ikaw nga giintriga nga dautan. Ang nindot mga igsoon ni Jacob, wa niya imahin ang iyang intriga. Ang iya hinong gipagkanang kamutan nga makigbugno siya sa Dios. Kay human nga nakigbugno siya sa Diyos, ingon ang manulunda sa Diyos. Jacob, buhiin ako, Jacob. Banagbanag na, di na ni pwede. Mahini mo, no? Nangalisa na mga ini. Akong gosok, buhian ta ka. Di ti ka buhian hangtod. Di ti ka buhian hangtod nga imo kong panalanginan. Sa pagsimbag, pagdaig, pagdawat sa Holy Ghost, pag-apil ni ining mga Holy Ghost explode. Di ta mamuhi hangtod ka, di ta madakad-bakadawat sa Espiritu Santo. Di ta mamuhi pagbugno. Inigsimba nato, inigtawag nato, inigdaig nato. Muragwa patay na batyagan. Murag naa pa lang ibabaw sa atong alimpo. Muragwa patay na batyagan. Sige lang, padayon lang, padayon lang, padayon lang. Imong mabatyagan nga ang Dios. Hallelujah! Muhatag kanimo sa Espiritu Santo. Hallelujah. Oso kaayo ning Shopee. Amen. Daghan kay tadako. Basta Shopee nagaihisgutan, way lisod ang kwarta. Dali ra mo gawas ang kwarta basta Shopee. Pero tayo sa offering lisod paghawson. Pero Shopee gani, bisag was balay, basta Shopee na ay tugonon bayare. Pero tithes offering, malimtan, sunod buwan na lang. Pero Shopee, di pwede. Hallelujah. Nindot ang Shopee kung ang imuhang bagahe sinilyado. Amen. Butang man, pagkaon man, ilimnon man. Sa di pa nimo gamiton, imnon, kanon. Naagyo kay mabasa nga instruction, do not accept if the zeal is broken. Kita. Kini. Ilan mo ni? Saan mo ni? Ano mag-isog mo kayo mo? Oh. Saan mo di urasa di? Ay, isog naman mo. Kailan mo ni? Oh, murag isog na mo da. Unsa man eh? Bottled water. Puno dili. Di na, naimna na. Igtuyok na to. Lahoy-lahoy na. Lost thread na. Gupok na ang silyo. Bisag unsa nimo ka abnormal. Kung painom te kaani, di ka mainom. Mainom pastor no, painom kuno mo anak, kinsa painom na. Na panoy, Vitamax ang nag-inom anak. Ano man kayang silyo? Wala na. Bisag di mo pabayron, imo ni ihatag, bisag migo pata. Oh, pastor, maura na tong awayan. Dikyo ka mo kisig-kisig, yung kakaingan naman ang silyo lagi. Kuba na? Amen. Ang Diyos, ang Ginoo, we are expecting for the coming of the Lord. And the Bible says,
Kuhaon sa Ginoo ang iglesia nga mahimayaon, walay buling kunot o mansa naabana dere. Nagwali ko sa simbahan sa Manila, engko real talk ni. Di na ta magbinot-butay dere. Unsa man andam na gyud mo rapture? Wa gyud may isas kamot. Nagliningi ay, ikaw andam na ka. Yusa. Amen. Oh, the same thing. Ang pangutanan niyo. Andam na mo sa rapture. Murag andam, pastor. Murag di sad. Now what is the mandate of the Lord to the preacher and to the pastor? Ang mandato sa Ginoo sa mga pastor, sa mga ebanghelista, sa mga magtutudlo, iwali ang pulong sa Ginoo ni adtong mga wala pa makahibalo sa plano sa kalawasan. Wali sila sa plano sa kalawasan. Panahon sa Domingo, natay mga bisita, ang atong pastor muwali sa plano sa kalawasan aron sila mga luwas. Kay mao nay mandato sa Ginoo to preach the plan of salvation. That is God's mandate to the preacher and to the pastor. Unsa pa pastor? Ang mandato sab sa Ginoo sa pastor nga ang iglesia nga mga kaigsuunan dili mga unbelievers, ang mga unbeliever walihan o kaluwasan. Pero ang iglesia, what is the mandate of God to the pastor, to the church? Prepare the church of the Lord for the coming of the Lord. Usahay makaingon ka, unsa maning waliha oy, unsa maning winalihan nila oy, ang amo ang mandato nga nadawat sa Ginoo nga kamo walihan aron maanda mo sa pagbalik sa Ginoo. Kini Holy Ghost explo, usanay ka pamaagi nga maandam tang tanan sa pagbalik sa Ginoo. Malig-on ta, madasig ta. Amen. Mao nang undang na mo reklamo. Kaya sa man pag-andam sa iglesia, magsikitag reklamo. Holy Ghost explo na sad. Kanindot ang Holy Ghost explo, panglangit man na. Ang di ganahan na katumang mo atong impirno. Explo na ko na, Holy Ghost na ko na. Maura na nga explosion nga holy. Amen. Nga inig buto sa Holy Ghost, tanang kahugaw sa imong kinabuhi, ang imong kalaay, ang imong kabugnaw, ang imong kaluyahon, ang imong problema, ang imong pagsulay, mawala sa gahom sa Ginoo. Prepare the church. Prepare the church. Hallelujah. Thank God we have the pastor to prepare the church. I will come to get the glorious church. Di basta-basta ang kuhaon sa Ginoo nga iglesia. Amen. Di ni iglesia sa Basak, di ni iglesia sa Minganilla, di ni iglesia sa Talisay, di ni iglesia sa ka Pastor Roque nga ginumalahan. Ang iyang kuhaon iglesia nga mahimayaon. Asa man nato na makita? Makita na nga klase sa iglesia. Ilawom sa pagdumala sa alagad sa Diyos nga nag-andam sa iglesia, nagpahinumdom, hallelujah, dunay mga panahon nga sakit alang ninyo. Abi ninyo, inigwali sa mga pastor, sakit kayo, sahay, kami may malibad, Ginoo, di may musultihan, sakit kayo basig mahubos. Tell it to the people. I am preparing them for the coming of the Lord. Kasi nagtuo mo nga di na sakit para na mo. Sakit kayo. Sakit kayo. Kami mo'y unang masakitan. Kaya wa ta maanad aning sultiha. Basta ilawom ta sa dihog sa Ginoo. Ang Espiritu Santo mo'y nagdikta nimo. Di unta gusto ang atong pagpate. But the Spirit will preach to you because the pastor is preparing you for the coming of the Lord. Amen. Mata o kadlawon, yampo mo. Dili ni panghambog himaya tanan sa Ginoo, gikan mi nagpuasa 2 ka adlaw. Tanang mga pre-request dito di para amo, para inyo.
Pagkaibaw sa mga kaigsunan nga nagpuasa si pastor. Pila ka daw duha. Ginoo. Ang chat. Kapuliki, uy. Usa ka dupa ko dang yampu ay pastor. Pastor, yampu ko, pastor. Pastor, yampu ko. Napuasa, good. Yung ko, time para sa good. Has labig maayo, kitang tanong ng puasa. Bahin-bahin sa daning ipaampo ninyo, oy. Murag ubay-ubay naman eh. Ako rin may inyong gilatan, ani. Kung ang usa ka membro na ay 2 pages nga sinulat nga magpaampo. Kini po 2 pages niya, gato si mong membro, pila ka pages? 200 pages. Mato pa sa St. Peter, gamay rang duha ka adlaw. Ibis duha ka adlaw, mag-break na may 20 ka adlaw naman eh. Pero may reklamo na lipay hinon me. Kay gimahal o gipangga mo na mo. Inigampo hapdos kayong tiyan. Inigampo daw, grabe struggle. Pero kay nahigugma mis mga kaigsuunan. Mauna nga kung tubago na gani ang inyong mga pag-ampo, makadawat na kayo mo sa inyong gipangayo, ay tamo kalimo sa nagampo. Basta mahinomdom na sad mo, ini panahon na sa puasa, kay nana po mo ipaampo. Nangayo ka, pastor, ay, pahinomdom ra ni ato. Why, pastor, mangayo? Wala. Pero kung naay mo dool, niya mo hatag, praise God. Dalay ko ng Diyos. Dalay ko ng Diyos. Dalay ko ng Diyos. Dalay ko ng Diyos. Ayaw dawata kung ang silyo guba na. Tanawa ra God, siniliyuhan ta sa Espiritu Santo. Kung maguba na gani ang silyo sa Espiritu Santo, mamtay ingon ng Biblia, ayaw sakita ang Espiritu Santo. Ha? Tanawa gud ang kinabuhi matupason di si Peter kung ang silyo guba na, kinabuhi guba na pud. Manulti ka di na kamao. Maglihok-lihok ka layo na kay kastinood. Magsulti-sulti pag yung kaabi ni mo, pastor, bisag wa ko kasemba, I love God. Bisag naara ko sa among balay, pastor, nahigugma ko sa Ginoo. Lipay kay ko, pastor. Ug maon ni magdaghan, dugay kabalik ang Ginoo. Kaya imong silyo guba naman. Barog-barog ka, tubangan sa pulpito, imong silyo guba na, ikaw ray ma-revive. Ang oban, revive pa. Amen? Amen. Because we believe, we trust the power and the anointing of God more than ourselves. Why problema sa simbahan? Basta ang tanang kaigsuunan, ang selyo intact. Inig-promote na to sa mga project. Wa pagayta ka-promote, daog na. Pero naagani, membrong ang selyo. Lost trade na. Mga mong ra ba na? Mga mong na. Mauna, pili agyo na inyong tupad. Honghongi dan, sama na imong silyo, okay pa na? Basig lost trade na. Usa sa timailhan nga lost trade na ang silyo na gani mga project, promotion, buluhaton, simbahan niya, reklamador, do not accept because her seal is broken. Unya, mga soul winner ra ba na sila? Kay manakod na. Grabe na sila ka. Contagious kay bisag di suguon. Manulti. Mamalita. Kana hinong gisugo, di gyud musulti. Inig-promote ni Pastor Ernie, lingkod na. Kabantay ka. Unsa may nabantayan? Tara. Paminaw. Lain na sagning. Sa maning simbahan na, oy. Komportable pa ka dire. Konbinyente pa ka dire.
Makadungog na kay kagingon ana. Magunahuna na ka. Dakpon nun sa biko ni. Tampered si Leo ani. Illegal ni. Di naman ni mo'y ba sa tinuod nga anak sa Ginoo. Amen. Maingon ganis pastoron ni na Holy Ghost explo. Lipay tatanan. Holy Ghost ako na. Na magay taos Biblia sa Book of Acts, mugasto lag minilyon kay mo palit og Holy Ghost. Pila man ang Holy Ghost kay mo palit ko. Ingon si Pablo, malaglag ka uban si mong salapi. Bodi pasabot, bisag unsa ka kadato, di kakapalit sa Holy Ghost. Bisag unsa ka kagraduhan, bisag unsa ka kasikat, bisag unsa ka kadungganon, di kakapalit sa Holy Ghost. Inig lihan ni Pablo. Speaking tongues man dayon siya. Papalit ako anak. Ha? Naman gani mo gasto lang kay para makapalit, para manaa. Kita pa kaha nga imbitaron na ta. Irkon pa imo, lain pa ni nga simbahan, wala, singot ani grabe na. Yap. Ay mo lakaw uli dayon kay napakanon pataron. Ha? Naay bihon nga usa ka sako giluto. Pan o sa katangkal-tangkal gi-order na sa Jules. Unya napay koy Holy Ghost way bayad. Unsa ta ka pinangga sa Ginoo? Mao na ingon si Pablo sa Book of Acts, kung mga impierno gani imo sa ang maabot nga panahon, ay kung yung basula ha. Kay gibuhat na ba na kong tanan para mo mga luwas. Watay tinulusik kay ni kapos panahon na nga ikaw, Pastor Erne, Pastor Edwin, Pastor Rone, wag yung ko ni mong pogsa, wag yung ko ni papila, mag-Holy Ghost na, Pastor Rone. Holy Ghost, wala ka impierno, mag-Holy Ghost pa ta. Amen. Katawa mo riya, pero mao na ilabing tinuod. Amen. Oh. Naa sa among meeting, kada simbahan nga mo-hold og Holy Ghost Explo. Di lang ang simbahan ang mo-hold, muandam bagyog pagkaon para pakanon ang mga manambong. Grabe. Ha? Last week, nagwali man ko sa Holy Ghost Explo dito sa Argao. Pakitir sila. Gutom kay ko pag magwali, ni kaon kog balik duha ka bahawan oy. Di basta ko ning wali gud. May man mo diha sig paminaw sig katawa ako dire. Amen. Praise the Lord. Mahuman ako kay ingon natong disciples Peter, magmakdo ta, pahuman naman ko ani basta ingon ana. Tanawa, ugwa pa mo sa Holy Ghost Explo, makakatawa ka mo kanang katawa nga natural. Suway ko na mo ato sa inyong balay, di mo mutambok og Holy Ghost Explo, makakatawa ba mo natural? Ha? Suway ko na sa inyong balay. Alay, di ta makatawa na. Pero diri sa Holy Ghost Explo, di lang mapuno ito kasi-kasing sa Espiritu Santo. Malipay pagyud ta. Napatay problema sa itong negosyo, napatay problema sa itong trabaho, napatay problema sa ato ang mga kinabuhi, o niya ato pag yun ng punan. Ang sulba na lang, maglipay-lipay ta sa Holy Ghost. Kung wa mo matin sa Holy Ghost Explo, kadungog mo ning waliha. Wa ko lami, yan ay mong wali, oy. Undang na diha, oy. Pila makakabuok, wala lami usa. Ay, ikay undang. Pila guta kabuk, daghan na to niya, ikaroy wala lami Amen. Abi ninyo, kay usahay manggod, mingon sila, ay mo anang, kanang born again, oy, ayaw mo anang Pentecostal, oy. Lonely life na. Ha? Gisupris ang ilahang kagawasan.
Di pwede o kahilayan. Problema sila. Unsa na lang kay kalipay anak nila, no? Sila na problema na to. Sila na problema na to. Unsa na lang ka na nila, no? Di na mo inom. Brother, kasi nga ni mga brother. Ika des, brother Dungkoy. Kanas, brother Dungkoy, ba? Unsa lang kay kalipay anak, no? Kay tanaw na ko, murag mong inom, may rabag yun. Kay tanaw na ko, murag kaliwat ni San Pedro. Gipadadaan siguro nig manok nga ugis. Unsa lang kay kalipay, no? Nya ang mga babae po. Lahi na ra baron, babae ug lalaki mo inom na. Di ba sa kalibutan? Mao na makaingon na inyong mga amigas ug mga amigos. Ang inyong mga friendship. Unsa naman ang inyong kalipay, no? Di na kun mo ka disco. Di na mo ka rampa. Di na mo ka sumba. Unsa naman ay kalipay ani nila? Ha? Di ba? Usahay po ikaw, wa kay Espiritu Santo kay mo kapito, no? Nagplano ra ba unta ako nga mo apil ko nila? Mao din na ilang kinabuhi. Pero sayop sila. Kay doon na tayo kalipay nga wala nila na sinati. Kay kung kining maong kalipaya, ila pa lang na sinatian. Makaingon sila sa ilang kinabuhi. Nganong karon pa man ko nangalagad. Nganong karon pa man ko nakatagamtaman ng kalipaya. Way masuko nato inigsimba nga mo dangoy-ngoy, mo helak ta, mo lukso, mo dagan, mo bakpak, bisag unsa atong buhaton, basta ilawom ta sa presensya sa Dios kay mao na atong kalipay. Problema tas ng mga anak, problema tas ng trabaho, problema sa negosyo, dinhe sa simbahan, dadana, ibutang na sa tiilan, sa presensya sa Dios, solbaro na sa Dios. Karon nga ni anak ka, labaw na, napatikan ka sa Espiritu Santo, mag-istorya-istorya mo nga mga men. Daghan pa ang tatagkwarta ron. Unsaon, kay nailad man ta sa gidala ni San Pedro, nga ugis nga manok. Naskam man ta. Pero sagdi na lang, di pauwahi ang tanan. Kung nahibaw pa di tayo ani di ay ang men department, ang LA department, ang caregiver department, ang usher department. Di unta ta magsigi o pabalik-balik ni pastor sa atua. Na si sister, ingon ako mama, wa ko no. Kay paop lang di ko ingon ni ding kalipay. Di ta ko sigig palipad nga magpabautismo. Di ta ko magsigig palipad nga mudawa sa Espiritu Santo. Wa man ko kakibaw aning kalipaya. Kaya ang imo ang kalipay na ibawan, binayran. Di ka malipay o di ka kabayad. Kana ding mo inom ka. Ato kuno sa tindahan kuno, inom kuno beer, ay bayad, di ba? Bukan kas o. Binayran na nga kalipay. Amen? Pero sa ingon sa pulong sa Ginoo, doon ay buhing tubig nga walay bayad. Gool kamo kanako tamnan. There is a spring flows of living water. Sa opisina, sila yung maproblema niyo. Sa kayo kalipay nila, no? Kini mga laig tinuuhan ba? Sa kayo kalipay nila, no? Di ba? Wala ka bantay. Nga bisag ikaw rang usa hagwaon ka sa Espiritu Santo. Tinod na, Pastor, hagwaon ta. Tinod! One of the ministry of the Holy Ghost is to comfort you. To teach you, to remind you, to bring you into remembrance, nga di ka malimot. Muto imong luha, makakita sila. Tanawa, wag yun sila kalipay. Sige na laghilak. Kaya ang kalibutan, kung ang tao mo hilak, abi nila, nga nagmagulanon.
Pero was laki baw nga, gitubag yun sa Diyos. Chatay kas pastor, pastor! Ang dama imong panodlanan! Kami po nga nagpastor. Kung kay baho pa dahil may aning panalangin sa ministry, nga nung nagpadugay-dugay mo sa mi. Anong naminaw man may nga lisod ang pastor, way kaon. Pero siguro, wa may tanan nagsugod sa lisod, wa magsugod sa lisod. Kay di man nato ma-appreciate ang gahom sa Diyos o di ta moagi ka lisod. Di na to wadon ang kagutom o kauhaw. Kining simbahana dirimigikan. Kining simbahana bless kay ning anuman murag mao ni Mother Church sa tibuok Cebu. Daghan na kaayong gipauswa, gipalambo, gipatubo, gipanalanginan, gipadato sa Ginoo aning simbahana. Pero paminaw mo, kamong gipadato, gipauswa, gipalambo sa Ginoo sa pagsulod ninyo nining simbahana, problemado mo. Pagsulod ninyo ning simbahana, doon na mo'y mga kasakit, doon na mo'y kabugaton sa kinabuhi. Sa inyong pagsimba sa pila ka tuig, doon na mo'y dapit nga sikreto ni ining mga simbahan. Wa ko may balo ang uban, mauni iyang pwesto, mauni iyang lugar, matag Domingo, inig challenge sa pastor, maog yun ning pwesto ha, nga iyang tultolon, dire niya ipabuhagay, ang tanan niyang pagbate sa Ginoo, ang tanan niyang problema, ang tanan niyang pagsulay, ang tanan niyang ipangayo sa Ginoo. Ang Dios naminaw, ang Dios mihatag, ang Dios mitubag. Karon na dawat nimo na sinati na nimo. Ako kang dasigon, ako kang sultihan. Bisag mitubag na ang Dios, bisag nadawat na nimo, bisag miuswag milambo sa imong pagduol diya. Ang imong mga anak gagmay pa, nag-eskwela pa karon, gipalambo, gipauswag, nakagraduate na, dagko na mga posisyon. How I wish. How I wish. Nga kadtong kanunay modol sa lawak nga sikreto, altar sa simbahan. Dili unta mausab sa panahon nga pauswagon o palambuon na mo sa Diyos. Dili unta may tabo nga magbarog-barog lang mo sa likod. Magtanaw na lang mo sa mga tao nga midangoy-ngoy sa presensya sa Ginoo. Ayaw paabuta nga imong makita imong kaugalingon nga ang kalag nimo musulti nimo ingon ana ka kaniadto sa wa pa kanako panalangin ikaw na kaniadto apan karon daot na imong silyo. Magsige na kag tudong-sudong tanaw-tanaw. Nalimot ka kining lugar. Kung naapalay tape recorder o naapalay recorder aning lugar, i-play sa Ginoo. Madungog nimo ang imong dangoy-ngoy. Madungog nimo ang imong mga pagampo. Madungog nimo ang imong mga pagpangalyo po sa Ginoo. Iyalaraba, hikolaraba. Iyalaraba, hikolaraba, hikolaraba. Madungog nimo, Ginoo nga akong anak pag-graduate. Ayo akong bana, ayo akong asawa. Tabangi mi Ginoo, palambo ami Ginoo, pauswaga mi Ginoo, mutabang mi sa imong buluhaton Ginoo. But because the cell of the Holy Ghost is broken into your life, you are now stranger in your secret place. Kontento na lang kayo abot nimo sa simbahan. Diha karadapit manglingkod sa Asher. Dili pareha kaniadto di gyud ka gusto nga magpalikod. Naadyo ka sa tubangan kay inig challenge ni Pastor Ernie. Una ka, wa pa ka kaabot sa altar, buhagay dangoy-ngoy ka na. Kay ang selyo sa Espiritu Santo intak pa sa imuhang kasing-kasing. Dili unta tama usab. Kung kusog tamod agulo mo nga amoy kaniadto nga wa pata.
Kung kaniadto magsudong lang ta sa mga pagkaon nga lamian. Magsudong lang ta sa mga sakyanan nga nindot, di ta ka-afford, di ta kasakay. Karon nga gipakaon, gipasakay na ta sa Ginoo. Mausap ta. Inay nga magkakunhod, inay magkahinay, inahay magkalayuta, timan ni ang Dios, sapit na mo balik. Kalimti sana ang imong mga achievements, kalimti sana imong mga nadawat, sigurado sa ang silyo sa imuhang kasing-kasing. Walay simana kaniadto na ka sa parsonage, na ka siman magampo, uban sa mga outreach, uban sa mga buluhaton. Hapan sa diyang mitubo o miuswag milambo ka na. Ingno na nimo ang Ginoo. Kahibalo man ang Ginoo. Akong kasing-kasing naa sa buluhaton. Pero di gyud ko kahimo kay daghan ko og mga buluhaton. Unsa ingon sa Biblia? Ayaw ninyo pasakiti ang Espiritu Santo. Dili si pastor ang unang masakitan. Dili ang asawa sa pastor ang unang masakitan. Dili ang membro ang unang masakitan. Ingon ang Biblia, grieve not the Spirit. Ayaw niyo pasakiti ang Espiritu Santo. Human mo gipanalanginan, human mo gipatikan, human mo giluwas, human mo gipauswag, human gitubag inyong mga pag-ampo. Dili na mo makita sa sikretong lawak nga magdahig ug magsimba sa Dios. Manindog tang tanan. TFC, Menglanilla Church, GCAM Church, South City Church, Inayawan Church, Lighthouse Church, CEC Church. Kumusta ang atong mga silyo sa atong kasing-kasing? Kung pasuruyon ta, abdik ta. Kung palaagon ta, abdik ta. Pero buluhaton na gani sa Ginoo, daghan ta og mga reklamo. What will happen to your zeal? If the cell is broken, dili ta madawat sa Ginoo. I don't accept. I won't accept. Because your zeal is broken. Ginoo, dako kog hinatagan. Ginoo, ako'y pinaka-talented sa simbahan. Ako, Ginoo, ang leader sa simbahan. Wa na mo tanaw ang Ginoo, anak. Kay gikan na niya tanang abilidad, gikan na niya tanang kwarta, gikan na niya tanang nga naa nimo. Ang gitan-aw sa Ginoo, gi-check up sa Ginoo kanunay, gisusi niya kung ang imong selyo intact pa ba? Ganahan pa ba kang musimba? Ganahan ka pa bang muampo? Ganahan ka pa ba sa pagdaig? Musalig og mutuo pa ba ka sa Ginoo? Ayaw tanawa ang uban. Ayaw ang tag-awa ang pipila, tanawa ang imong kaugalingon. Imagine na, huna-huna ang nagbaro ka atubangan sa Ginoo. Sa diyang gisusi sa Ginoo ang kahoyng igira. Nakita niya, puro dahon way bunga. Kanang atong mga achievements, mga dahon rana sa atong kinabuhi. Kanang mga panalangin nga itong nadawat, mga dahon rana. Pero di na mo igipangita sa Ginoo, ang iyang gipangita, ang bunga. Are you a stranger in your secret place? Makaplagan pa ba mo sa dapit sa simbahan diin mo kanunay nagsimba, nagampo, nagdahig? Nga
Nganong lain naman ning tao nga nagluhod o nagampo dire. Asa naman di ay katong tao nga ni adiri kaniadto. Nganong wa naman ko kakita niya. Asa naman. Ikaw nga taga Siisi na akay lugar sa altar nga imo ang kanunay balik-balikan matag Domingo, matag Biyernes, matag Buluhaton. Nganong wa na ka man, nganong lain naman ang naadiha. Ayaw itugot nga pulihan ka sa imong lugar. Minaog ang Ginoo siyang trono niya karon sa iglesia. Iyang gisusi ang dapit, ang sekreto nga dapit, diin ato siyang ikahimamat, ikahibalag, nganong wala ka man niya mahikaplagi. Where art thou? Come to the altar. Balik itong lugar din ka nakighimamat sa Diyos. Brother Lito Linihan, si tinta ka na katuig kapin. Kada tuig nagbalik-balik ang atong edad. Nagdugang ang atong edad. Salamat sa Ginoo. Pastor Roque, kining dapita, denheta kita kaagaluwasan sa Ginoo. Sige! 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 Mga young people, mga inahan, mga amahan, mga anak, mga ginikanan, mga pamilya, you are now stranger in your secret place. You are now stranger in your secret place. Ayaw tugote nga lain na ang nakapwisto sa imong lugar. Ayaw tugote nga lahi na ang nagampo sa imo ang dapit. Bakho, hilak, agolo, maune ang sinultihan sa atong mga kalag. Bakho, agolo, maune sinultihan sa ato ang kalag. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Kumusta ang silyo sa Espiritu Santo? Basig na daot na sa kalibutan na. Basig na daot na ang imong selyo. Sige. Sige, pahimosla na to. Kaya ang presensya sa Ginoo niya. Bisan ang mga kaigsunan nga naa sa likod, naa sa second floor, mi bakho, mi agolo, kaya ilang nabatyagan ang pagduaw sa presensya sa Diyos. Nganong di naman ka mo bakho, nganong di na ka man mo hilak, nganong di ka naman mo agolo, wala ka na mingawa aning maong buluhaton. Bisag unsa ka pa kataas, bisag unsa ka pa ka bantayog, ayaw kalimot. Wala tay instrumento nga nadungog. Ang atong nadungog nga kagahob, ang mga pagbakho, ang mga paghilak, ang mga pag-agulo sa mga tao nga uhaw sa presensya sa Diyos. Ayaw pa uli.
ayaw undang, ayaw honong. Ingna ang Ginoo, wa ko mausab, Lord. Gimingaw ko nimo, gigutom ko nimo, giuhaw ko nimo. That's it. That's it. That's it. Pagkatamis sa igdulungog sa Ginoo, Pastor Erne, ang mga agolo sa mga Kristohanon. Bisan gipanalanginan ka na, bisan gipauswag ka na, kamaog yapon kang mohilak sa presensya sa Diyos. Bisag unsa nimo, kadaghanog sa labi, kamaog yapon kang mupakho sa presensya sa Dios. Kumusta ang silyo? Kumusta ang silyo? Kumusta ang silyo? Kumusta ang imong silyo? Sige, sige, sige! Natandog ang imong kasing-kasing. Natandog ang imong dughan. Ang imong kalag. Nangandoy nga sa makausapa. Imong ikahibalag ang imong manluluwas. Buot makigsandurot ang imong espiritu. Buot makigsandurot ang imong kalag. Ayaw kabalaka kung doon ay mga tao nga mintriga kanimo, kung ano na mga tao midaot kanimo, kung ano na mga tao midaog-daog kanimo, kay doon ay Dios nga mulaban kanimo. Ayaw kabalaka. Yes! Yes! Sige! Hilak sa presensya sa Diyos. Tanduga ang presensya sa Diyos. This is your day. This is your day. That's it, that's it, that's it, that's it, that's it. Let the Holy Ghost flow. Let the Holy Ghost flow by the authority of the Word of God and in the power of the name of Jesus. Receive the Holy Ghost. Receive your deliverance. Receive the power of God. Jesus, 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 Jesus. Pagkatamis sa presensya sa Diyos, pagkalami sa presensya sa Diyos, wanis kalibutan, wanis kalibutan. Di ta makasabot, mohilak ta, dawa ta makasabot sa atong gibate. Unspeakable joy. We cannot explain it, but we can feel it. Pagkanindot sudungon sa mga kasing-kasing nga buwak, sa pulong sa presensya sa Diyos, dili ka makabayad, dili ka makapalit.
Hallelujah. Di ta makakontrol sa atong pagbati. Why nagpahilak na to? Why misugo na to paghilak? Apan dunay mga luha nga atong mga mata. Kaya ang Holy Ghost nagatandog sa atong kasing-kasing. The Holy Ghost is the owner of your life. The Holy Ghost is the owner of your life. The Holy Ghost is the owner of your salvation. Ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok. Ang Diyos mo'y tag-iya nimo. Ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok. Ang Diyos mo'y tag-iya nato. Hallelujah! Sige! Pagtagbaw kalag! Pagtagbaw kalag! Tagbawa kalag ang presensya sa imuhang magbubuhat. Dili ni hilak sa kagool. Dili ni hilak sa kapildihan. Hilak ne sa kalipay sa presensya sa Diyos.